Dakong garbo sa Bohol ang pagkapili sa usa ka 29 anyos nga visual artist nga gipasidunggan sa Leonardo da Vinci International Prize Award. Atong ibida siya sa report ni Mark Ridge Ebelia. Usa lang kini sa produkto sa mamugnaong nahuna sa usa ka bulanong contemporary artist. Siya si Alvin Perocho Vitor, 29 anyos, tagalungsod sa Baclayon, probinsya sa Bohol. Sa kadetalyado sa iyang mga obra, daghan na magtuo nga daw kuha kini sa kamera. Kinibisan pa man nga aduna siya myopia o daotang mata nga dili na gani kaayo kaklaro. Apan, wala niya kinihimo ang mabag ang kondisyon sa iyang mata. Gani nagbunga ang iyang pagdisiplina sa kaugalingon kay ning bag-o lang usa siya sa mga pasidunggan og Leonardo da Vinci International Prize Award sa Europa. Butang nga wa damha sa bulanong artist. Medyo kulba and then excited sad. So mana nga nana. So mana nga I will be bringing also the name of Bohol, the name of Visayas and the Philippines in order nga ma-promote po ang atong country sa laing nasod. Ang mga museum curators nga sila Salvatore o Francisco Saverio Russo ang mipili kaniya aron malakip sa compilation sa mga international o contemporary artist. Gawas sa iyang kamaayo sa pagdibuho, nakadayag usab ang mga international curators sa iyang tinguha ang mapalambo ang kultura, arte o kasaysayan sa Bohol pinaagi sa iyang mga obra. Gikatakdang mulupad si Elvin sa Milan, Italy karong Abril aron display ang iyang mga obra sa solo exhibit ug dawaton usab ang pasidungog. Mensahe niya sa mga aspiring artist: Ang ako yung main or noble cause good sir is to promote the culture of Bohol in the international audience sir, and then to give inspiration to the young Boholanos na if kaya na ako, why not sa uban nga mga younger artist or sa mga walay mga disability sa mata. Yan ang Pinoy, hanap man ang iyang pananaw, apan tinaw ang iyang tinguha nga maila ang Bohol sa tibuok kalibutan sa natad sa arte. Kauban si Clans Gabutin, Mark Ridge Ebelia. Balitang Bisdak.